pagburda usa ka handicraft nga gamit ang hilo o yarn. Sumala sa research, ang pagburda naga-exist na as early as 4th century. Dini sa dakbayan sa Davao, dako ang nahimong papel sa pagburda ngadto sa mga kabatanunan ug mga inahan din na sa komunidad sa Tibungko. Kay ang first ani ng kaburda is ang mga anak niya. Na kuan mi kay kabalugan is sila sa kami nga di mi kabalo nga mama. So first ato mam kay wala sila ka mama, murag tulo ang una nag ani diri. Nga mag-encourage mi nila nga hantud nag from 3 hantud himo mi 20 15 na. Hantud nga nakabalo mi. Nga nakuan po na mo nga dako po siya ka nang tabang sa mga gawa sa kanang skills tabang po sa mga sa ginagmay. Ang maong panginabuhian na himong posible tungod kang Sister Maria Ramona Gutierrez. Taga-asa man at taga-asa gid ka. Taga sa Mexico na mi ang congregation the foundation is in Mexico. So gikan dikto mo ang himi para sa mission dinhi in kanan ang beginning. Oh, actually, sa beginning, the mission was only for the evangelization, sa catechesis na lang. Pero sa ngangita mia, in reality, sa community, kanan amon na balaka, unsan puede mahimo, wala mi cuarta para taban tanan ang mga tao. So, kanan, the idea. Cabaló mi embroider, base mi puede matulonila para magborda sila en kanan bigin. Natunan ni Sister Marie ang pagburda sa iyang inahan kani ato sa Mexico. Ug sa dihang nahimo kining misyonaryo din sa dakbayan, una niya kining gitudlo sa mga kabatanunan. They started to embroider 2005. In the beginning, we were renting a small house there in Sasa. So we started there with a small group of children. 5 children, more or less, and they was the reason, they were the reason for to start, because two of them told the sister in that time, was another sister than church, and crying the children, sister, wala na mi escuela, kay ang papa wala y trabajo, wala na mi gamit sa escuela, projects and school supplies, so they thought, we can do that. And they started to do Christmas card. Was the beginning. Nagkalaon, iya nasab kinigitudlo sa mga inahan nga walay trabaho, kinsa anaa duol sa kumbento nga iyang nahimutangan. The mothers, yes, we started to ask who wants to learn to embroider, who wants to come for to embroider. And also we offer as a promoting the good values. And now is that. We can see them embroidering in the afternoon, chica sila, and we also talk with them about the good values. When they had problem, they call us because already we had más close the relation with them. So really we can see the life around us are changing, are growing, more good relation among them. With the children, we have already every year more than 100 children and also we promote the good values. Gawa sa nakatabang kini kanila sa ilang pang-adlaw-adlaw nga panginahanglanon, usasab kini ka pamaagi nga nagpaduol kanila sa labawng makagagahom. Yeah, we can see they are more dedicated. They are more attentive to the children also because also is the opportunity for to share with the mothers or to see what happening, nakita ko sa imong anak, nahila sa imong anak, nanuman. So also for that, they are more attentive. Si Sister Maria Ramona Gutierrez, usa ka missionary sister sa Carmelite Sisters of the Sacred Heart. Bisan unsa man kagamay ang atong himuon aron makatabang sa ato isigkatawo, dako kining epekto sa mga tawo nga natabangan ni ini. Maong saludo gayud kami kanimo, Sister Marie, padayon sa imong kaayo. Ikaw ang bida. Kini si Abigail Makasampon, Biyaheng Duterte.